Ngayong adlaw mga kahigalaan o mga kaigsuonan, magapadayon kita nining atong wali sa Ebanghelyo Street Evangelism dinhi sa Placer, Masbate. O atong pagbasahon kining Roma Kapitulo 10 versikulo 14 ngadto sa 16 nagaingon, apan unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya nga wala nila tuohi, ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayod nila hidunggi, ug unsaon man nila sa pagkadungog kun walay magwawali, ug unsaon man sa mga tao sa pagpakawali gawas kun sila pinadala. Ingon sa naisulat, katahom gayod sa mga tiil sa mga nagawali sa maayong balita. Busa mga kahigalaan o mga kaigsuonan, kining atong pagpadayon sa pagwali sa Ebanghelyo para kini sa kaluwasan sa tanang katawhan. Diin man siya nga nasod Pilipinas o kinatibuk-ang kalibutan. Kay ang Ginoong Hesukristo wala man siya pinalabi. Apan ang wali sa kamutuoran pinaagi lang gayod sa balaan nga kasulatan. Busa kung sayo pangimong pagtuo matud pa sa Biblia, kung ikaw nagatuo sa Dios o nagaampo niini, unsaon man kuno nimo pagampo o pagsangpit sa pangalan sa Dios kung wala ikaw magatuo kaniya, o kung ikaw nagatuo kaniya apan wala ka makadungog. Busa importante gayud mga kaigsuonan nga adunay magawali sa mayong balita sa kaluwasan aron ang tanan makadungog sa pulong sa Dios. Ilabi na karon mga kahigalaan o mga kaigsuonan nga kadaghanan karon sa panghitabo, adunay daghan nga katalagman nga nahitabo dinhi sa atong nasod. Adunay linog, adunay sunog, adunay bagyo, adunay mga kagubot, adunay mga balita sa mga umaabot ng mga gubat. O gani, sige na ang gubat, sige og linog, sige og sabog bagyo, sige og baha. Mao kini ang mga katalagman nga gipasidaan sa Ginoo nga pinaagi ni mga katalagman hinauton ta nga makahinumdum ang katawhan nga kini binuhatan kini sa Ginoo nga matud pa sa Isayas 29:6. Kini mga talimadon mga higala nga kanato nagapahimangno ang Ginoo nga siya aron dili mahikalimot kaniya ang mga katawhan kinahanglan adunay mga panghitabo. O matud pa sa Isayas 29:6 nagaingon, siya pagaduaw ni Jehova sa mga panon, uban ang dalugdog, ug uban ang mga linog, ug dakong dahonog, uban ang alimpulos ug unos, ug dakong siga sa kalayo nga makautot. Mao man usab mga higala ug mga igsoon. Kini mga talimadon mao kini ang ginaingon nga sign of the end times. Kay gipasidaan naman kini sa Ginoong Hesukristo kini mga talimadon nga hingabot dinhi sa atong kalibutan. Naisulat kana sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 1 ngadto sa, kung atong basahon, Mateo 24:1 ngadto sa 14. O kini nagaingon, unya ila kamong itugyan ngadto sa mga kasakitan
o ipapatay kamo nila o pagadumtan kamo sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan. Ug unya daghan ang musibog gikan sa pagtuo ug magabudiay ug magadumtanay ang usag-usa. Ug mutungha ang daghang mga mini nga propeta ug magapahisalaag sa daghan. Ug kay musanay man ang kadautan mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Ug kining mayong balita may tungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan. Ingon nga pagmatuod ngadto sa tanang kanasuran ug unya moabot ang katapusan. Kato pa ang mga kagubot, ang tanang mga katalagman mao kini ang sign of the end times. Matud pa dinhi sa Mateo 24:14 ug kining mayong balita may tungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan. Ingon nga pagmatuod ngadto sa tanang kanasuran ug unya moabot ang katapusan. Busa ang mga katalagman, mga igsuon mitungha kini kay mao kini ang ginatawag nga sign of the end times. Talimadon kini nga hapit na ang pag-abot sa Ginoong Hesukristo ug mao na kini ang mahimong katapusan sa tibuok kalibutan. O dugang paniana sa Mateo 24 ngadto sa 28 nagaingon kay mutungha ang mga mini nga Kristo og mga mini nga propeta og magapakitag dagkong mga ilhanan og mga katingalahan aron sa pagpahisalaag kun mahimo bisan pa sa mga pinili. Unsa man kini mga mini nga Kristo mga kigalaan. Kining bakak nga Kristo mao na kini ang anaa sa mga kanang mga ribulto nga Kristo nga gilansang sa krus nga nagabitay diha sa altar. Apan ang Kristo nga ilang gigama gikan sa kahoy, gikan sa bato, gikan sa bulawan, gikan sa pilak ug uban pang mga materyales. O mao kini ang ginatawag nga mini nga Kristo. Usa lamang kini sa mga halimbawa kay dayag man kayo nga atong makita nga dunay usa ka dakong relihiyon nga nagadala niini nga pagtuo. Nagabutang sila og mga ribulto sa ilang mga altar og si Kristo nagabitay sa krus, tanang klaseng Kristo. Aduna sa ginatawag nga 14 Station of the Cross. Ang buti pasabot adunay ginatawag nila nga istorya may tungod sa pagkalansang sa krus. Apan sila nagaampo og nagapangadji atubangan sa mga ribulto. Naghangad sila sa mga ribulto samtang nagaampo og nagapangadji. Mao kini ginatawag nga mini nga Kristo. Og nahitabo na kini mga higala. Usa lamang kana sa atong mga halimbawa aron inyo kayong matataw kayo nga tinuod ang gisulti ni Hesukristo nga mga talimadon. Busa kining atong pagwali sa ebanghelyo kaluwasan kini para sa tanan. Nga ang kaluwasan pinaagi lamang kang Hesukristo apan dili Kristong ribulto kundi ang Kristong ato karon sa langit nga mao nga atong Ginoo nga siya paghimayaon o siya pagailhon nga siya karon atua sa langit. Siya ang atong buhi nga Dios o siya usab ang atong manluluwas. Busa pinaagi sa pangalan ni Hesukristo nga buhi nga Dios, siya lamang ang makaluwas kanato. Kay walay laing paagi nga kita makaabot ngadto sa gingharian sa langit kundi pinaagi lamang kang Hesukristo. Nga matud pa niya sa Juan kapitulo 14 versikulo 6 nagaingon ang Ginoong Hesukristo diha nagawali pa siya dinhi sa kalibutan. Siya nagaingon si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi.
walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kung pinaagi kanako. Busa mga higala ug mga igsoon, pinaagi lamang kang Kristo nga pinaagi kaniya siya ang dalan, siya ang kamatuoran ug siya ang kinabuhi. Busa magatuo kita kaniya nga siya ang atong Ginoo ug manluluwas. Daghang salamat. Kini ang inyong maghuwali, Pastor Absalom Rabadon Jr., Placer Masbate. Daghang salamat mga kahigalaan ug mga kaigsuonan.